Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 22 sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 21, bersikulo 5 ngadto sa 11. Biyay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo kun unsa kini katakom tan-awon kay gidayan-dayanan sa maanindot nga mga batok ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, nakita ninyo kining tanan apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan ni ini kay ang tanan tumpagon gayon. Magtutudlok nangutana sila, kanusa ba kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan nga moabot na ang panahon nga kini matuman? Si Jesus miingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, ako mao si Kristo, ug moingon usab, miabot na ang panahon apan ayaw sila tuuhi. Ayaw kamo kahadlo kun makadungog kamog mga gubat ug mga kagubot kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayud pag-una apan wala kini magpasabot nga mao na kini ang katapusan. Mipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod ug ang usa ka gingharian mosulong sa laing gingharian. Mahitabuon niya ang makalilisang nga mga linog, gutom ug kamatay sa lain-laing dapit, ingon man ang makahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himua kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himua kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. Ug Ginoo, sa among pagbiya nining lugar, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaunta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus,
among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.